Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 20. Marcos Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 20. Ang giingon diri, unya, misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya. Ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Daghang mga butang ang iyang gitudlo kaniya pinaagi sa sambingay, ug sa iyang gitudlo kanila mao kini. I should have said Mark chapter 4 verse 1 to 2, dili Mark chapter 4 verse 1 to 20, taas kaayo. Okay. Sa atong pagsugod sa atong pagtuon sa Kapitulo 4, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, usa ka familiar nga pamaagi ni Kristo sa iyang pagtudlo mao ang pagsulti og mga sumbingay. Nagtudlo si Kristo pinaagi sa sumbingay. Ug ang pinakaunang sumbingay nga atong makita niini nga passage mao ang sumbingay sa nagtanom, nagpugas ug binhi. The parable of the sower in English. Mo kini ang pinakaunang sumbingay nga gihisgutan diri sa verse 3. Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. So sumbingay kini mahitungod sa magpupugas. Ug sa verse 1 gihisgutan dinhi nga baga napud kaayong mga katawhan ang nagtipok palibot sa atong Ginoong Hesukristo. Sa kabaga sa mga katawhan kinahanglang musakay si Kristo og sakayan aron maatubang niya ang tanang mga katawhan nga didto nagtigom, bagang katawhan nga didto nagtigom sa baybayon, sa lapyahan, mga kaigsuunan. Sumisakay si Kristo og bangka ug didto siya nagwali sulod sa bangka. You can imagine nga hilom kaayo ang mga katawhan ni adtong tungura aron madunggan nila ang tingog sa atong Ginoong Hesukristo, aron madunggan nila ang wali sa atong Ginoong Hesukristo. Dili pa kayo saba ang palibot ni adtong panahuna. Mao nga posible gayod nga nagwali si Kristo o gamhanan si Kristo bisan pagwala siya ay microphone, mga kaigsuunan. Sa verse 2 gihisgutan ni Marcos dinhi nga gituyo gayod ni Kristo ang pagpanudlo pinaagi sa pagsultig mga sumbingay. Usa ka pamaagi ni Kristo sa iyang ebanghelyo mao ang sumbingay. Ug niini nga kapitulo sa chapter 4, nagtudlo si Kristo sunod-sunod mahitungod sa gingharian sa Dios pinaagi sa nagkalain-laing mga sumbingay. Ug mo kini ang pinakaunang sumbingay, ang sumbingay sa magpupugas. Now, kinahanglang masabtan nato kung unsa ba gayud kining sumbingay. Ang sumbingay, mga kaigsuunan, mao kini ang panaghisama. Panaghisama, simile in English. Si Jesus nagaingon nga, the kingdom of God is like someone who went to the field in order to sow. Ang gingharian sa Dios susama sa usa ka tawo nga miadto sa iyang umahan aron sa pagpugas. So kining sumbingay mao kini ang panaghisama.
Pagsulti og sugilanon nga adunay panaghisama. Ang gingharian sa Dios susama sa. Okay, so hinaot nga masabtan nato kini mga kaigsuunan. The kingdom of heaven is like a man or susama sa usa ka tawo. Ang parable aduna kini specific nga kamatuoran nga leksyon nga atong makuha gikan sa istorya sa or sugilanon sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan pa mga kamatuoran nga atong makatunan sa usa ka sumbingay, pero aduna gayoy usa ka pinakaleksyon sa tanang sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana niini mga kaigsuunan, ngano kahano nga gawali man si Kristo pinaagi sa mga sumbingay? Nganong wala na lang man gyud siya gawali pinaagi sa yano nga pinulungan, nganong iya mang gipaagi og sumbingay? Well, duha ang gihatag ni Kristo nga rason sa Matthew, Mark, Luke, and John. Duha ang gihatag ni Kristo nga rason. Una, aron itago ang kamatuoran gikan sa mga gahig ulo, gikan sa mga wala niya gipili alang sa kaluwasan. Mao ang unang tumong ni Kristo nganong sumbingay ang iyang pamaagi aron itago ang kamatuoran gikan kanila. Gihukman na sila sa Ginoo sa ilang pagkagahi. Mao nga dili gayud nila masabtan ang mensahe sa gingharian sa Dios. Pero ikaduhang rason, mao ang pagpadayag sa mensahe sa Dios ngadto sa mga piniling katawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa mga nangawala, alang sa mga gahig ulo, ang sumbingay gituyo ni Kristo aron musamot sila og kabuta ug dili nila masabtan ang kamatuoran. Ato kining makita sa Isaias kapitulo 6, bersikulo 9 hangtod sa 10. Dili kini mugna-mugna ni Pastor Jeremiah. Klaro kaayo kining gitawag og judicial judgment sa kagahi sa ulo sa mga katawhan. Musamot hinuon sila og kabuta, gumikan kay pagabutahan hinuon sila og duro sa atong Ginoo. Isaias kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10 ang giingon diri, ug miingon siya, lakaw ug sultihi kining mga tawhana, bisan unsaon ninyog pamati dili kamo makasabot, bisag unsaon ninyog tan-aw dili kamo makaalinggat unsay nahitabo. Pagahia ang mga kasing-kasing niining mga tawhana, himua silang bungol ug buta, aron dili na sila makadungog o makakita o makasabot, kay tingalig mo balik sila kanako ug mamaayo. Busa higala kung nasabtan nimo ang mensahe sa ebanghelyo, kinahanglan ka maghinulsol sa imong sala ug mudangop kang Kristo. Ayaw gid taon pagpagahi sa imong kasing-kasing, kay basin og pagahion na gyud na og duro sa Ginoo. Ug dili na gyud hinuon ka makasabot, wala na kay paglaom. Judicial abandonment ang tawag niana. Napanalang sa mga piniling katawhan sa Dios, ang sumbingay ilustrasyon kini aron masabtan ang kamatuoran. So you see, kinahanglan gayod nga mahimo kitang maampingon sa atong kinabuhi, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Adunay duha ka bahin ang wali sa pulong sa Ginoo ning takna sa kagabihon. Una, the revelation of God Himself is essential for salvation. Ang pagpadayag sa Ginoo mahinungdanon gayud kaayo alang sa kaluwasan. Ikaduha, God's revelation of Himself is particular. Ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon, partikularmente kini sa grupo sa mga katawhan nga iyang gipili. Magampo una kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kagabihon. Among gipanghayo nga andamon nimo ang kasing-kasing sa imong mga katawhan. Tabangi usab ang imong ulipon karon sa pagmantala sa imong ebanghelyo. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. God's revelation of Himself is essential to salvation. Aron kita maluwas mga kaigsuunan, kinahanglang mahibaw-an nato ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon. Tungod kay dili kita maluwas kung dili nato mailhan ang atong buhi nga Dios. Ug unsaon man nato sa pag-ila sa atong Ginoo kung iyang ipadayag ang iyang kaugalingon ngari kanato. Ang ebanghelyo mga kaigsuunan nanginahanglan kini og facts or kamatuuran. Kinahanglan kining mga kamatuurana, kinahanglang
yano kini natong masabtan, dili kini lisod sabton mga kaigsuunan. And some of the most mentally simple people who have embraced the Lord Jesus Christ, nakahibalo niini nga mga kamatuuran, ila kining nasabtan mga kaigsuunan. Bisan pa ang gagmayng mga bata, makasabot niini nga kamatuuran kung ablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing una-una aron sila maluwas. And in fact, bisan pag bright kaayo ang usa ka tawo mga kaigsuunan, bisan pa og edukado kayo, doktor, abogado, engineer, kung dili gayud ablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing una-una, dili gayud nila masabtan ang kamatuuran. Mao kini giingon sa Matthew chapter 11 verse 25. Gibasa nato kaganina sa scripture reading. Nakita nilang kamatuuran pero nagpabilin silang buta. Ang giingon diri sa Matthew chapter 11 verse 25. Unya si Jesus miingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga ug imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmon." Nang hinambog ang mga bright, nga bright sila, pero pag abot sa mga butang mahitungod sa Ginoo, wala di ay kuno sila'y alamag. Kini nga mensahe sa Ebanghelyo, dili kini masabtan sa mga bright ni ining kalibutana. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 19. Ang giingon diri sa Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 19 mga kaigsuunan. Ang kasulatan nag-ingon, "Himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmon." Kay ngano, ang mga bright manggod kasagara ang mga hambugiro. Dili sila mutuo sa Ginoo kay kunuhay scientist sila, dato sila, abogado sila, doktor sila, engineer. Ang samot hinuon og gahi ang ilang kasing-kasing kay gipagahi na hinuon og samot sa atong buhi nga Dios. Ug ang kasalaanan sa mga tawo mao ang nagpabuta sa ilang mga mata, sa ilang mga kalag. Nahimong buta ang mga katawhan gumikan kay makasasala sila. Nahimo silang mga buta mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang mga dili magtotoo, dili gayud nila madawat ang mga butang mahitungod sa Ginoo. Tungod kay wala sila'y kining gitawag og spiritual discernment. Mao kini ang giingon ni Kristo sa Juan kapitulo 8 bersikulo 43. Paminawan ninyo mga kaigsuunan. Juan kapitulo 8 bersikulo 43 ang giingon diri, "Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe." Lagi mga tawo nga gahi na gyud kaayo, murag nakakondisyon na gyud ang ilang hunahuna nga dili nila dawaton ang giwali sa pulong sa Ginoo. Mao nga dili gayud hinuon sila makasabot. Judicial abandonment, gihukman na sila sa Dios. Hadlo kayo higala. Ayaw gayud in taon pagpagahi sa imong kasing-kasing. Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14. Ang giingon diri sa Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14, hinaot nga tandugon ka sa Ginoo ning takna sa kagabihion. Bersikulo 14. "Apan ang tawo nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kinialang kaniya, kay kini matugkad lamang sa espirituhanong pamaagi." So you see, bisan pag-unsa ka bright ang usa ka tawo, kung dili gayud siya ablihan sa Ginoo sa iyang kasing-kasing hunahuna, dili gayud niya masabtan. Kinahanglang mulihok kaniya ang balaang espiritu. Kinahanglang pag-aablihan sa balaang espiritu ang iyang kasing-kasing hunahuna aron iyang masabtan ang kamatuuran. Dili kita makalangoy sa mga lawom nga butang mahitungod sa Dios, hangtod nga dili niya ipadayag sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang kalamdagan sa mensahe sa Ebanghelyo. Ang external revelation kining pagsangyaw, mudangat kini kanato kung dunay pastor nga muwali. The Word of God, kinahanglan gayud natong madunggan ang pulong sa Ginoo, ang external public proclamation of the Word of God.
Importante kini. Gumikan kay ang giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw ug ang pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. Importante gayud. Pero bisan pag usa ka milyon ka kahigayon nga makadungog sa wali sa pulong sa Ginoo, kung dili gayud ablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug hunahuna, dili gayud ikaw makasabot. Mao nga nanginahanglan kita og internal illumination of the Holy Spirit. Nanginahanglan kita og paglamdag sa atong kinasuluran gikan sa balaang espiritu. Ug kini nga paglamdag sa atong kinasuluran, nanginahanglan kini sa pagkabanhaw sa atong patay nga kalag atubangan sa Dios. Gumikan kay ang kalag sa tawo nga wala pa kang Kristo, patay. Patay. Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 ug 5. Patay kita kaniadto gumikan sa kasalanan. Kinahanglan kitang mataw pag-usab. Kinahanglan kitang ma-born again. Ug ang pagka-born again, mga kaigsunan, dili kini pinaagi sa ritual, dili kini pinaagi sa pagbalhin og relihiyon. Ang pagka-born again, pinaagi kini sa paglihok sa balaang espiritu sa atong kinasuluran. Ang atong patay nga kalag pagabanhawon aron makita nato nga kita makasasala ug dili kita makaluwas sa atong kaugalingon, ug aron makita nato nga si Kristo lamang gayod ang tinuod nga Dios ug manluluwas. Pinaagi sa iyang pagkamatarong ug sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, ang tanang musalig ug mutuo kaniya dili gayod malaglag, kundili dunay kinabuhing walay katapusan. Matod pa ni Martin Lloyd-Jones, the Holy Spirit takes His Word and He illumines it. Ang balang Espiritu nagapanglihok kuno sa atong kasing-kasing ug pagalamdagan niya ang atong kasing-kasing and takes our minds and enlightens them. Lamdagan usab sa balang Espiritu ang atong hunahuna, and we are thus made receptive to the Word of God. Ug mahimo kitang madinawaton ug masinugtanon sa pulong sa Dios. Praise God! Kung wala ang paglamdag sa balaang espiritu, relihiyoso lamang kita. Doon na lamang kita'y relihiyon, pero wala gayoy tinuod nga relasyon sa atong Ginoo. Hadlo kaayo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 5 hangtod sa 7. Dunay relihiyon, pero walay relasyon sa Ginoo. Ang mga tao nga dunay relihiyon, kugihan pod kini mga kugihan pod kini sa mga ritual sa ilang relihiyon, sa mga naandan nga mga rituals, kugihan, dunay relihiyon, pero walay relasyon sa Ginoo. Busa, bisan pa ang pag-ampo, dili gayud nila mahimo ang yanong pag-ampo, ang simpleng pag-ampo gikan sa ilang kasing-kasing, dili nila mahimo. Kinahanglang pagabasahon nila ang ilang prayer or i-memorize or balik-balikon, mga kaigsuunan. Gumikan kay walay relasyon sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 5 hangtod sa 7. Ang giingon diri, mga kaigsuunan, magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. Pipila kanila musaka sa kabalayan aron pag-ilad sa mga makaluluoy nga babaying nabugatan sa sala ug dali rang madala sa ilang nagkalain-laing dautang kaibog. Naningkamot kining mga babayhana nga makakaton apan dili gayod sila makasabot sa kamatuuran. So you see, ato kining pagabatbaton kining issue kung atong pagatun-an na ang sumbingay mahitungod sa magpupugas. Ikaduhang punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion, God's revelation of Himself is particular. Ato nang nasayran nga bisan pag usa ka milyon kawali ang madunggan sa usa ka tawo, kung dili gayud ablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing ug hunahuna, dili siya makasabot sa kamatuoran. Now ang pangutana, kinsa ang pag-aablihan sa Dios? Pag-aablihan ba sa Ginoo ang hunahuna sa tawo gumikan kay ambungan siya atubangan sa Dios ug attractive siya atubangan sa Dios? Dili. Ang tanan patay diha sa sala. Ang tanan nalata, nanimaho,
giunod gumikan sa sala. Mao kini picture sa Ephesians chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 5. Patay sa sala. Dili kita attractive ang patay nga iring sa kalsada, mga kaigsuunan. Bisan pag pila ka botilya nga pahumot ang imong ibuana, baho ra gyud gihapon na. Bisan pag pila ka litrong formalin ang ibuana, malata ra gyud gihapon na, baho ra gyud gihapon kana. Mao kana ang atong kahimtang atubangan sa Dios. Makasasala kita, patay diha sa atong kasalanan. Unya atong sininaan ang atong kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat. Ang maayong buhat nato hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. Simple ra kaayo ang ebanghelyo, mga kaigsuunan. Mao nga dili kini masabtan sa mga tawo nga wala gayud ablihi ang ilang kasing-kasing huna-huna sa atong buhi nga Dios. So kinsa man ang ginaablihan sa Dios? Ang mga taong ambungan o matahom sa iyang atubangan? No, walay ambungan, walay matahom. There is no one righteous, no, not even one. Kinsa ang giablihan sa Ginoo sa ilang kasing-kasing una-una? Kinsa ang gibanhaw sa Dios gikan sa ilang patay nga kalag? Ang mga pinili lamang nga katawhan sa Dios ang pagabanhawon sa atong Ginoo. Matod pa sa Roma Kapitulo 9, versikulo 13 ug 14, kaluyan ko ang buot kong kaluyan, ug pagahion ko ang buot kong pagahion. Well, muingon ang mga tao nga unfair ang Ginoo. Gusto ta nga mahimong patas ang Ginoo, tanan maimpierno, gumikan kay tanan nakasala. Apan mga higala, sa kaayo ug gugma sa Ginoo, nagpili siya og pipila aron iyang pagaluwason. Kay kung patas ang atong pagahisgutan, tanan maimpierno. Asa man kini nga doktrina nato makita, unsa man ni mugna rani ni Pastor Jeremiah? No. Buhat Kapitulo 13 versikulo 48. Ang giingon diri, mga kaigsuunan, sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila ug gidayig nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon, nahimong magtotoo. Kanus ang pagpili na hitabo, eleksyon sa Amerika ni adtong unang simana. Unya ang atong manok kay wala man makadaog, so wala mapili sa mga katawhan. Kinsa ang gipili sa Ginoo? Kanus ang nahitabo ang pagpili sa Ginoo? Episo Kapitulo 1 versikulo 4, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na sa Dios ang iyang mga katawhan nga pagaluwason. Epeso Kapitulo 1 versikulo 4 ang giingon diri, mga kaigsuunan, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. You see, gipili ng daan. In fact, tungod kay patay ang atong kalag, walay makaduol kang Kristo kung dili ipaduol sa amahan. Mo kini klaro kang giingon sa Juan Kapitulo 6 versikulo 44, walay makaduol kanako, gawas na lang kung ipaduol siya sa akong amahan, ngari kanako. Gumikan kay patay, kinahanglang pagabanhawon ng atong kalag. Ug wala kitay gahom niini, igsuon. Wala pud kitay katahom nga kumbaga naibog ang Ginoo kanato. No. Kitang tanan makasasala. Nanginahanglan lamang kita sa grasya sa Ginoo. Unsaon man ato pagsayod nga usa ka tawo pinili sa Dios? Kung siya maghinulsol, isabwag nato ang mensahe sa ebanghelyo sa tanang mga katawhan, pero wala kita kahibalo kung kinsay gipili sa Ginoo, kay wa man ay mga tattoo. Bugani nga madasigon kitang magwali, gumikan kay excited kita nga masayod kung kinsa kaha niining mga katawhan ang gipili sa Dios. Walay mga tattoo nga dunay letter E or elect sa ilang agtang. Unsaon man nato pagsayod nga ang usa ka tawo gipili sa Ginoo? Kung siya mobarog, maghinulsol ug moangkon kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas ug musunod kaniya, mao kanay ilhanan, igsuon. Ug ang mga tawo nga nagpabiling gahi, kung maabtan sila sa ilang kamatayon sa ilang pagkagahi, klaro kaayo nga wala gyud siya gipili sa atong Ginoo. Klaro kayo nga wa gyud sila gipili
Ang ilhanan sa mga gipili alang sa kaluwasan, mao katong mga tao nga nakapamati sa pulong sa Dios, naghinulsol sa ilang mga sala ug midangup kang Kristo. Mao kana ang ilhanan. Igsuon, ayaw pagproblema kung gipili ka ako, apil ka ako sa gipili sa Ginoo, ayaw nagproblema ha, dili na trabaho nimo. Ang imong trabaho, nadunggan nimo ang mensahe ning takna sa kagabihon. Makasasala ka. Imong gisupak ang balaod sa Dios. Kinahanglan kang maghinulsol sa imong sala ug nanginahanglan ikaw sa 100% nga pagkamatarong ug 100% nga bayad sa dugo. Wala ka ni ana igsuon, higala. Dangup kang Kristo, salig kang Kristo. Ayaw pagpangutana kung pinili ka ba. No, that's not your business. Ang business nimo maghinulsol ka, musalig kang Kristo. And if you do, ilhana na nga gipili ka. Busa dangup kang Kristo karon na gayo dayon kay basin ug maulahin na ang tanan. Ayaw pagproblema kung gipili ka ba. Problemaha kung naghinulsol ka ba sa imong sala ug midangup ka ba kang Kristo. Kay kung ikaw natandog sa Ginoo karon, naghinulsol ug mudangup kaniya, klaro kayong gipili kaniya. Gumikan kay gihatagan kaniya og kabugaton nga maghinulsol ug mudangup nganha kaniya. Pag hinulsol sa imong sala karon higala ug dangup kang Kristo, iya kang pagaluwason, iya kang pagalimpyuhan, iya kang pasayloon ug iya kang pagabistihan sa iyang pagkamatarong. Magampo kitang tanan. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kagabihon ug hinaot nga nagkabunga kini or nagbunga kini sa tanang mga nakapamati niini. In Jesus name we pray. Amen. Si Jesus nagtawag, uduol kaniya. Hinulsuli gayud ang kasalanan mo. Andam siya sa pagpasaylo kanimo. Gasas kaluwasan igahatag niya. Nasa laag ikaw balik na kaniya. Ilhang katungod ni Jesus kanimo. Sa mas karnerong mipauli sa panon, dawaton kaniya nga may kahangawa. Bisag unsang matang ang kabugaton mo, itugyan kaniya tanan mong kasubo. Duol og madawat mo ang kalinaw niya, kapahulayan imong maangkon usab. Amen. Let us pray. Dalaygon ka Ginoo sa imong pagka maayo sa among kinabuhi nga kaniadto patay kami sa kasalanan. Apan gibanhaw mo kami dili gumikan kay attractive kami sa imong atubangan, patay kami sa kasalanan, hugaw kami. Apan gumikan sa imong kaluoy, imo kaming gipili nga wala namo masayri ang hinungdan. Busa amo kang gidayig ug gipasalamatan o Dios. Ug ginaot nga ang tanang mga katawhan nga nakadungog sa ebanghelyo karon maghinulsol ug magsalig lamang sa among Ginoong Hesukristo ingon nga Dios ug manluluwas.
Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.